Taka mo ano yan sa inyong lagad si Kangin Fon Morales and then may partner sa nako diri si Juan Dita yan ini atong tulumanon karon kun ako ang pasultihon. Asap kita ha. Always say a prayer. Bin makisunan dito maglangan ang suwat ang pagkaroon ng hatagan pagtagal pinadakin sa kalaking nagpatago lang singan nga Eliezer. Kinikibotan udwa sa radyo ni Ri Arellano. Kiksunan ang atong singer si Eliezer. Kaya ko problema ba ini sa akong asawa nga sobra kahambukira ba? Ako lang mauwaw. Pero kung ano na problema ko ano niya, ingnon ko ano pagsugod ang mga nahitabo. Once there were green fields kissed by the sun. Once there were valleys where rivers used to run. Oh, there was blue sky with white clouds high above. Once they were part of an everlasting love. Oh, we're the lovers who stroll through green fields. Green fields are gone now, parched by the sun. Gone from the valleys where rivers used to run. Gone with the cold wind that swept into my heart. Gone with the lovers who let their dreams depart. Where all the green fields that we used to roam, I never know. I never know what made you run away. How can I keep searching when dark clouds hide the day? I only know there's nothing here for me. Nothing in this wide world left for me to see. Uy, Dong! Uy, unsa ba nagkatakanta mga diha? Sister ra may gigamit nimo. To ay video kay nato. Ang liman to nimo mo ay imong gamiton. Ay, tingog siya. Uy! Ay, pagtingog diha. Ikaw ay pagtingog diha. Ay, pagtingog diha. Pakauwaw ka lang gida. Kundi ka, hilom. Kundi ka ganahan na tong video kay na pa'y piano dito. Gibukbuk na lang to. Wato magamit nato. Sobrang yaw-yaw na mo di. Ay, lagi pagtingog. Hiluman ang baba nimo. Dali nga rin sa sudong. Uy, init kay diha sa gawas. Dito sa sud, kay bugnaw kay aircon. Sa may aircon mo, mga nagka-electric. Ay, nalan lagi pagtingog. Shhh! Nauna sa man ka. Hiluman ang baba nimo. Dali na diri, oy. Kay panington kas ka init diha. Abog pagit ka ayo. Dali diri sa sud, kay paanda na akong aircon. Ay, ginuo ka naman. Patring, uy. Dali na sa sud ba? Dali na. Ano yung pangyaw-yaw ni mo ito gawas patay ngayon? Kauwa mo lang ka? O saan na aircon na ito ni mo Ay, diya? pasagdiin na lang gugugwit. Atong silingan ang gipadungog-dungog na ko adto kay hambugira kaayo. O sa hambugira? Namurang ikaw may hambugira no kayo? Ay gipalabwa na nako ang iyang hambog para makabawas ko niya. Sipa ka, boss. Kaya unsa man ka niya? Ay, laglagot ko itong kanahan gahapon. Kay bisag naara ko sa daplin, gisigihan siya kong busiras ilang sakyanan, nga mura ra bag nindot ilang sakyanan. Nga kung imong pakalitagtan ang murag yung porlon. Samba ka na, patring, uy. Ano, di tinuoit? Di bago tinuoit? Atong usang adlaw, giagian ko, nakakita ko ang sakay taos loyo, murag yung patay kay kargas porlon. Itong usang adlaw? Oo, naglakaw ko sa may iskina, giagian ko. Sus, ang porlon man din sa tong silingan, gitawag pa ko, wa ko mulingi, oy, kay mauwaw ko. Ha, pasakyon ko niya, nga naamay kargang patay sloyo. Hilo na, patay. Patay sa mata. Hilo ba? Ako to na luyo. Ah, ikaw to? Ipasakay ko ni paring paing. Ha? Nga pag abotang mo sa eskina, nakitaan ka na mo kung naglakaw. Gitawag, tika. Isigitan mo yung uwad ka mulingi. Ay, ikaw din sa kay Adugang? Ako taon. Nagyan ko ni paring paing. Maungiyak kong ipasakay.
ug nalabre tao nga komplete, ha? Nya, imo pa dauton? Imo pa patay na luyo? Wa man ko kay bao nga ikaw to. Ay, alam. Pulos lang di panaod, ha? Ano initam ginaw ni mga tusalingan nga kamayo na tao? Ha? Kanas paing maayo na. Maayo na siya? Well, okay na lang. Pero, kana iyang asawa, kanas siya na, gabudlot lang simon anak hambugkira kay tanan. Sapa na pati ko, naway baya ka. Kay ngano, bodlot ay kong simon. Dili, pero naglambi ang simbodi mo. Lambi na ha? Lambi na ha? Paglungag dag imo ha? Kaoy dag imo ha? Kay di na ko mulungag nimo og labaw nang di na ko maglutog sudan. Patik! Ingon na kabati og batasan ako asawa. Ang bugira na, hinawayon ba yun? Mga ako na isang ginahinay o pitol ba? Yung bati niyang batasan. Unya to, tali na, kauna din eh. Nakaluto na ko. Nalalinong ako, nakaluto na sad kong sudan. Uy, salinam nga una to, ay. Kaon ditog imo eh. Sam ka, uy. Dali na ba? Kay basin og sungkabon tos irenga ko ang gilotong sudan. Imura ba ito paborito? Inununan nga daghang ahos kibuta. Di lagi mo. Kaon ditog imo. Dali na, kay basi kauno tos ireng ang inununan niya. Imi ba itong paborito ba ito Di lagi ko, di ka kasabot ha? Di ka kasabot. Hindi, pakaunan to ko sa ireng. Di! Bahala ka! Tanaw to mo kaon mag-iring ato. Ang ibaw man ka. Labaw na to di mo kaon ang iring. Kay daghan tog ahos ang imong giluto. Mura tog siri Arellano di ko ahos. Ako na naman. Bantay ha. Bantay itong ngitang kakao ha. Kasi ako itong ipakaw sa ireng. Ipakaon! Adlokon man ta. Bungian ko ng iring. Ay, mingaw na diri sala ay. Ilakaw na tingalis Eliezer. Kutom na gigay ko da. Tanaw na kog naa pa bang inununan. Maadto ko sa kusina. Asa man gibutang ni Eliezer inununan, oy. Gitinuod man katus kagwa nga gipakaon sa iring. Mapatay ko gining iringa. Wag yun, way sud ang kaldero. Asa day gibutang ang inununan? Uy, Uy, sa ipuitan mo. nga day das banyo? Usa nga ipangukab ni mo diya sa kaldero. Ngita ka sa inununan? Wa ay, ngita ko sa iring. Ano man? Nada sa kaldero ang bitago ang iring? Wala ka ibaw, basig. Ni sodlis kalderong iringa. Ay! Tuwas lang misa ho, to. Ay, kitabunan ako. Sa mga gutom na ka? Sabi niya ay, gutom sa imong mata. Aw, ako na lang naihatag na sa iring. Ayaw na lang. Musta mo tagkabwisit. Asang kanon, be? Recorded by X Thunder Gaming. Ya, busog na nga. Ang ahos ra may akong gikaon, di magud ang isda. Ay na lang tani mo, ikaw ba? Ay, lagi ng batasana. Manluod niya kanya. Murarabag unsa imong gipangluuran. Ang kalagot mo sad ka. Di manggod. Ikaw ba, usban na batasan niya mo? Nabang batasana ni mo manay problema na to. Di mayo na manaway niya, manaot pa kasi mong isi ka tao. Kung dili ka ganahan sa tao, ay nalagdaota. Likay ng panaot, ay. Sabi niya ay, Manaot mo sa guga. sabi niya ay, maogin ang imo. Maogin ka. Gibadlong ta ka, kaya dili na ama yung imo. Ha? Patuogon ako. Taring patuogon. Di mo ni para ako ang gisulti, para imo mo ni, para man sa imong kaayuhan. Ilan na lang dahil sabi sa baan ni mo, naglagot ko rin mo na. Maon, ha? Sa manong maglagot ka, be? Hutdong ko nagkaong inununan ron. Tuo kang kaon ka na. Dili ka mukhaon, anak. Dili, Hindi mo ka mukhaon, anak. bahong ahos. Mura sa daig kag iring. Kapoy ni mo, mura kag gray. Nagkasulti yun may maayo sa kong asawa. Ug ako yung ipasabot niya nga, dili ko maayo nga manaot kasi mo si katao. Bahala maglagot ka niya, pero ayaw na lang sa pagbaos. Mautong
Mura nakapahinuktok siya sa akong gisulti niya. Dong, unsa gid mo kasuod anang paing? Abi ni mo nga kanas paing dako kung utang kabubutuon anak niya kay siya ba'y nagpaso na akong trabaho. Niya siya say may ilap po na siya dakong utang kabubutuon ako kay ang iyang amahan nalugwayan taong kinabuhi adto kay ako may nagdonate og dugo adto sa diyang kibunuhan to og dugo ang iyang papa mao nga may ilap po siya utang kabubutuon na rin ako mao na nga suod yung kay may ana niya. Na, ay gyud kumpiyansa anak gang. Kay doon na ko'y istorya ana. Suod gid kay sila. Siya, mao'y may sakripisyo. Aw, siya hinoy na sugamak. Saan na istorya ha ba? Paminaw ha, doon na istorya bahin sa kasuod nga suod kay silang managhigala. Ang kanding ug ang kabaw. Suod kay sila. Unya sa dihang nasakit ang kabaw kay nagluya, gipatambalan sa tag-iya ang kabaw. Gipatan-aw sa doktor nga veterinarian. Karon nagluya naman sang kabaw diniingon tong doktor nga, "Sir, tagalan talan nagtulok adlaw, di pa gid gani siya maulian, ihawo na lang tani." Mao ba? Nya. Guol kay kanding kay iya gud ang best friend ang kabaw gud. Nakadungog mang kanding. Mao to iyang gisuwayag patid ang kabaw. Ingong kanding, "Best friend, bangon diha uy, ay padayaluya kay gitagalan na lang kag tulok adlaw. Ug di ka mamaayo ihawon ka. Bangon diha best friend." Unya, wagit mo bangon ang kabaw. Ay wa gyud oy, luya lang gihapon. Mao to guol na kay kanding kay iya kong best friend gud. Aw gisikad-sikaran ang kabaw para mo bangon. Ana siya, best friend, bangon lagi di ay paluya-luya kay ug maihawon na ka." Unya, wagit maayo ang kabaw. Wa gyud taon oy. Pagkaugma kahilako ng kanding kay nakadungog man siya. Ang ilang amo ni Sultiman ang tag-iyas kanding ug ang tag-iyas kanding ug kabaw niingon naman nga ihawo na lang na siya. Pala, grabe, hilak maayong kanding. Naningkamot siya nga maulian ang kabaw. Naglubog naman lang yun. Mao to, unsa gibuhat sa kanding? Giyak. Ay, bitaw sa kanding ang naong sa kabaw. Giingnan nga, "Bangon, best friend! Kay kung dili ka maulian, ihawo na karong hapon." Pagkadungog sa kabaw, nga ihawo na siya karong hapon, ni barog bitaw ng kabaw bitaw, naglukso-lukso ang kabaw. Pagkakita silang amo nga nalagsik ang kabaw, puwerteng lipayas amo. Oh, unya to. Tungod sa kalipay sa ilang amo, nisulti ang ilang amo nga to sa iyang mga tao. Niingon nga, salamat, kinaulian ang akong kabaw. Mag-celebrate ta, akong ihawon ang kanding. Babu, sitoy. Hala nga aba lagi, porte nga abin taos kanding. Uy, porte niyang hilaka, kay ihawon man siya. Maona, nga dili maayo nga mo palabi kag support sa imong amigo, kay ikaw raghapon ang mapahamak. Tring. Oy, bay! Sir! Uy, Blabdon! Musta naman ka? Oh. Kaya na to magkita, oy. Bitaw? Bugay bitaw? Musta naman ka? Musta ka? Ni Apre, nanikamot gyapon. Di ko nato, pero may kwarta gamay. Nagis eh. Ato di, pre, kano sa bando ba? Anniversary na ko sa akong misis ba? Anniversary na ko. Ato ta, pre, ha? Dala yung mari. Nusa man, pre. Kano sa bando? Sunod ugma. Oo, pre, sunod ugma. Ato tas bay. May giandam ko street side para na to. Stitch side ko na. Oo, lagi. Street side lagi. Tural. Ikaw mara ko bisita. Buhat ko ninyo, ha? Ay, tao biyasa, pre. Ay, pakyas diya, ha? Oh, Oo nya, usa ka sa ako mga espesyal nga bisita, okay? mo ba, pre? Okay. Ako pa rin kamutan, pre. Asa man tagang? Nakita mi ganiyas pare Abdon. Patuong ko nito nila day kay anniversary di ay nila og sa iya asawa. Wow, mao ba? Paggamit na gid ako akong gown. Ikaw ba? Kato ba gigamit ako pagpaso na ko atong Reyna Elena ba? So, baka na patring, oy. Magbahag pa kamay pa. Ambot og unsa ginaso sa utok ning babayhana, giimbitar lang mig parte. Kanang simple ra pud nga parte. Ang ako asawa, kuyaw kay gisulob. Murag yung paso sa Red Ribbon. Murag murampa pod. Mawa sa among pagplakaw. Ano di? Ang naong ni mo, huwag magkatingog-tingog. What's wrong? Kamahay ko boy ang paybaw ta ka, eh.
May pagwata ka panbaw ah. Hilom ya ay. Nananunta diri. So may problema ni Mugoy. Kani mo gisulo mo? May problema na ko. Kaya nga naman niya ako gisulob. Huwag ka magtanaw ani nga murag kog si Doña Josefa. Awa akong hair do. Murag si Imelda sad. Asa ka mangang kong ana? Tanawa. Oy, pre! Pre, Lizelle! Oh, Asa mo mulog, pre na rin na, oy! oh, Ay, nagbarong sa ka, pre! O, ti amo na? Ha? Ikaw pa ilang gibadlong. Nganong wa ka magbarong. plano magbarong ang kuno taon ko. Nga dili na dako nga okasyon. Pagkauwaw ko lang. Saba na lang, bi. Sabaan ni mo, ay. Abuta silang pare abdon, oh. Hoy, pre! Salamat kayo may abot yun, man. Iabot yung taon mo. Salamat kayo. Pre, Patrick! Hi, di anak ko. Present. Kumusta? Ikaw din na, pre? Kita. Para Ako mo ni, guna ako ka ng... ni. Pareha nagkulor sa kortina na mo taon nga ka nang imong isulo, pre. Nagawam lagi ka, pre. Tambong kag sesyon sa Senado. Sagdilan na pre, sagdilan. Pre, happy anniversary, pre, Abdul. Happy, uy, lagi mo, pre. Listen. Oo pre, gibitor mi pare Abdon pre. Ako yung gibitar. Oh, happy anniversary, pre. Si Maritel yan. Gang, ang binag na akong face mask, gang, be. Murag yung may nanimaho, gyud. Hibaw na ka mo, under din akong sinus, basta makapanimaho kong dili maayos. Mas, Sa pre. Painghan. Asa ganito nga kung paypay? Alimuot ko kayo, basta makakita kong tao nga alimuot kay naong. Dali mo. Dito mo rin sa labisa. Mga oras ta. Dali na mo. asa daw si Mare? Ay, ito atay. Atiman taon to niya inahan nga tiguaw na taon kayo. Kinahanglan yung taon niya atiman nun. Kinsa naglutoan ng kalderita, pre? Si Mari taon ni mo, Mari? Wow, in fairness, lami siya. Kuwang ni siyang sauce, pre. Unya, gidagan unta to yung tomato sauce, gyud. Ha? Ang humba sad, lamig ayo, pre. Kuwang siya sa lata ang humba, pre, oy. Kung ako yung muluto, ana, lata na as in lata. Uy, hala. Wala ka lami. Mo gyud niya akong paborito, pre. Kining chicken salad. Wow, lami. Kuwang mo na siya sa mayonnaise, pre. Ganun ba bayhana? Ngita, Kuwang. ginubuta. Larutan ko baka nino. Tanaw na to, makadiskarte ka ba? Uy, pare Abdon! Kining imo bang kaldiri kalamaris ba, pre? Lami lagi ka siya. Kasi ka timplaan, pare? Pare Abdon, muprangka lang ko ni mo, pre, ha? Kining imo kalamares, no? Kuwang na siya sa asin, tabang kay stanan. Murag ang galuto tingali, ani no, duda na ako, murag engkanto. Hilon mo na Patrick. Sa hilom, uy. Hilon mo. Ay, tuwan ang giingon nga lami. Kuwang siya sa asin. Tabangan ra ko. Kung kasi galuto, ani no, murag engkanto, gitingali ni siya. Muli ta. Si Parilis yung luto na, Mari. Ha? Ay mo ba na may gipada sa ugo na ana? Ika galuto, ani ka? Siya, Mari. Siya. Muli ta. Pagkauwaw ka na. Lami di ay, pre, oy. Lami ang calamares. Lami ang calamares, pre. Hilon! Hilon! Hoy, pauli sa bahay, ha? Nga naman, oy. Pauli, kulataon ka kusukan lang tayo. Muli! Aga! Pauli! Muna yung problema ron, pinako-asawa. Grabe kayo kung himo niya pagpakauwaw na ko. Punuwa pa lang gani ko kapugong sa kong galingon. Makulutahan mo ito na ako ba? Tungo sa kong kalagot. May gani kaya nakapugong pa ko. Muna yung problema ron kung saan ako ni babihara. Palayason ko ba gani? O baka ako mo'y mulayas. O saan mo ko mo'y pasultihon? Maayo ko na ako nauna-unaan. Palog, tabagi ko ninyo be. O saan mo ko kamo ang pasultihon? Elisir. Hello, Ate Pres! Good morning. my Good God, morning. Ate Gigi, good morning. Good morning, Ate Pres. Ate Pres? Okay. Ang atong sender si... Ang sender Dudong ka Elisir. doon, Elisir. Oo. Elisir.
Ang problema ning dudong Alistair Ate Pres kani iyang asawa. Nga naman, iyang asawa. Bugiraon tanan naa niya. Sige nga. Bugiraon ba? Ang bagiraon. Bugiraon. Nga tanang mga istorya kanang wakat lang. Kuan kayo ka ng... Oh. Kutip-kutip. Kanang baba. Oh, katong nagkantay ang bana. Uy, dong, sista man na yung gamit. Ngano din ang bidyuki yung gamit. Sa ilong da, ay, nada tayo bidyuki. Sa eksaba, kay palitan ko. Bagiraon di ay bagira. Si Atam kayo nya karon naay party. Ang iyang gigisulob nga gaon na Pres katong gaon nga ni Paso siya sa katong Santa Elena. O sa Maria Elena unsa na ba? Maria Elena. Santa Cruzan o mo na Santa Cruzan, Maria Elena. Unya, katong gimbitar siyang party, niyo Paso ka tabang bani kita may aw kaparat bani kita may giluto ani aw tabang bani kita giluto ani wa man ni nawi sindi basiging kanto mo diri Oh, giing ani ay ang mga kumpare katong mga bisita di maikog, no? karon ang iya man dabana di ay giluto Ate Pres Mao na. siya wa may lain nagluto ana ma'am imuha man bana siya aw ikaw di giluto adi dong Alam mi, inana siya da. wa di mo giing na siya yung bana buli ka sa to kulo tao buli mao to Luya po. saon ni taon ni asawa Ate Pres mao ni ang problema. Bagay karakter sa asawa. Oh, inana gyud na siya. Mao gyud ni dong. Saom na nimo ana. Iya buwagan ba kuno taon niya yung asawa Ate Pres ilan sa dong. Ay, wala bintugagi. Wala badlungon. Looy kayo. Looy kayo. Oh. Pakauwa lang ni nako. Dili, makalingaw ba sa lang kanya iya. Oo. Mao lagi. Pero Mayo pagkatanan- gani kay nakapugong pa ko. Mao ni Buya, ang problema ron ha. Pagkutan na katong nipa atin sa party unya sa Ingisulop. Katong sa Marilina. Santa Cruzan Santa nga. Cruzan? So, Elena ba natin? oh, Maria Elena, kanang imperatrice, ana. Gikatawan siya. Tauan siya lagi. Tauan siya. Nauwaw ang bana. Bana. Oh. Oo, tao. Tao na problema sa bana, kaya mauwaw siya. Mauwaw siya, eh. Kaya tanong mga kuan. Ambot lang niya ang sawa, eh. Bam! Kung saan may mabasa na ito niya, Bambe? Arita sa panultihon, Kapitulo 17, versikulo 14. Okay. Ang sinugdan sa panaglalis sama sa dili ang balikon. Balika. Proverbs 17 verse 14. Karon. Ang sinugdan sa panaglalis sama sa liki diha sa tangki sa tubig. Ano? Busa hununga kini og dili na para di kay sa dili pa mudako. Ang liki. Mo irugta dito sa chapter 22 Giro ta. verse 13. Beta na to. Ang taong tapulan magpuyo lamang sa balay ug moingon nga tingali unyag tukbon siya sa leon kon mogawa siya. Muisdog pag dito sa chapter 25 Ang. verse 24. Bitanaw na to be. Ang. Ay, Ay, soy. Proverbs 25 verse 24. Sige. Ang taong matarong nga motugot lang sa buhaton sa taong dautan sama sa tubod nga hugaw o sa atabay nga gibutangag hilo. Aha. Usbon ha? Ay! Murag mao ni mo final tanan sa una Final sa tanan. tulo ka bersikulo kung gibasa murag mao ni mo final. Di ba? Proverbs, Murag maigo, Bam. Proverbs 25 verse 24. Okay. Ano ko tawa ka tinulog din ako. Ginaw mo galing eh. Verse 25, Proverbs 25 verse 24 para sa final. Okay, final. Maayo Ay, pa. ito na. Kato ko na ba sa kana dili di ko ma. Pwede ko, apilon to sila, pwede na yun. Ikaw ba? Kanay mo gibasa ba? Murag ikaw. Kana manghatag kag bonus kana magsuka, manghatag bonus niya, mapili mong budget. Iuna itong 30 million. Agay! Ay, mapag-cute kay Bible akong gigunitan. Sige lang ka. Ang unsa. Proverbs 25 verse 26. Karon. Unya, mubalik
ta sa 24. Okay. Okay. 26. Yeah. Ang tao matarong nga mutugot lang sa buhaton sa taong dautan. Sa to pa okay lang siya. Okay na siya. Sama sa tubod nga hugaw. Aha. O sa atabay nga gibutangag hilo. Kana kung mukonsinti ka sa binuhatang dautan. Mhm. Balik sa 24. Karon. Maayo pa nga magpuyo diha sa kisame. Ano man? Kay Tiki. sa makitipon sa asawa nga tagaw-tawan. Murag mo igo ni sila lan. Yeah, moigo, be. Oh, murag mo igo ni sila kay ang giingon nga kadtong mupuyo sa kisame kadtong mamaabtan sa hotel siyang bana nga ni Kuya Uglan. Oh, no. Oh, di ba? Ni puyo sa kisame, Ah. pagpuyo niya sa kisame kay yang bana ni abot ganang pulis, Ah. ni kuyong siglaing laki, nataga ka ba yung sandal? Dalos do. Oh, nalus mo. Oh, mana apan kun ang bana mo'y dautan. Ah. Apan kun ang babae mo'y dautan, gingon diri ay. Maayo pang magpuyo sa kisame kaysa makigtipon sa asawa nga tagawtawan. No, Kani ba? iyang konto. Tagawtawan man ni natanan niya kani kay Natanan kinaya niya. ug buyagon siya dili magpabadlong. O, di pa badlong. Oh, dili magpabadlong ug baliko nimo paglingi ang bersikulo 26 gingon. Ang taong matarong mutugot lang sa buhaton sa taong dautan sa ato pagbukusinti ka lang, okay ka lang sa gibinuhatang dautan sa mga asawa, sumura kag tubod sa tubig nga perting hugawa. Oh, Murag sa kag-atabay Apil ka. nga gibutang hilo. Kana atabay namin kapon ni tubod. Nabi daw. Namin tubod nga nagkuan. Pero ang uban tabay limpyo. Kada siya burag bito nga gilo. Oh, mula gibutang ang hilo. Kana kun mo konsinti ka sa binuhatan ng muli dautan. Entonces, Entonces. badlungon gyud siya. Manlungan. Wala ba'y pangutana diha lang nga kuan asa Wala. Naamto ni mong script. Okay. Bulagan be tanaw. Nuha ka ng layas ba kuno siya? Ay sa habit Kasi na to. masurin dito ko siya. Kanang masurin dito siya. Ay pagpuyo sa kisame dong ha. Paano problema ko sa kay grabe kaayo ang gihimo Yeah. pagpakauwaw na ako kung wa palagi ko pupugong kung sa kung galingon ko latahon gid ako tungod sa kalagot may gani kay nakapugong pa ko mauni ako problema sa onin na bayhan na palayason ko ba ni wa ko maoy mulayas unsa man yung buhaton okay kung palayason ba o siya ba kay mulayas Kinasal ko na siya. ibutang nato karon ha ibutang sa atong ipangbasa tanan sa panultihon napel man to dito ang liki kunos tangke sige lang sirit ang tubig Karon. so mulayas ka sa to pagibiyaan nimo tangke nga naliki Ah. wala nimo bulita Wala nimo kung bulita. mulayas ka kung mulayas ka murag yapon ka atabay nga puno sa hilo wala nimo limpyohe Limpyohe. kung mulayas ka o di mo yung asawa nimo may palayason mura na po kag nagpuyos kisame dire So, kining tanan karon, ayaw layas, tulira ang kinaaya si mong asawa. Ug di magpabadlong sampalunga. Oh, kay pananglitan gyud ko nga may ganit kinuwa nimo makalutahi. Pananglitan ug imo tong nakalutahan, dili man kay tantong uwaw. Kay makaingon ng mga tao. Da. Sakto. Mirisi. Magkaya mga tao da, Mayra. Oh, mirisi ka sa ka. Mas maayo. Kay ug ingon ni una nga konsinti lang nimo. Oo. Sama ra nga ang tangki nga nagsirit ang buak ang liki wa nimo bulita ug sama ra nga nagpuyo kag kisame padayon kay tagaw-tawa nimo sawa ug sama ra nga ang tabay wa nimo hilo ibisag punog hilo. So imong pakgangon, ha, pakgangon. Ay mo pagununa na nga. No biya man yung asawa kay ilisan yung bayot. Ayaw ay. Ayaw ay. Nga naman. Kay naarabay ka nang moingon nga wa gyud ka buhat akong asawa ani mingon ang uban oy nasa uban mo giunsam na nimo bam nay ba ningon ani ang uban mingon nga magkuan maligo ko kay kada abot ko si muton ra ba ko Bisan Pero trabaho- katong imong ikuan ba, wag yun mo layas wow ay Kay giluan mo ni mo pirmi. na iba mga banat kumpre sila bisan ka trabaho sa road concreting road widening maligo jud kay inigabot simhuton sila asawa Mao ba? kay si asawa madodahon Pero dili ang maligugikan sa imong init, uy. Baliga, kay manimhot ang asawa, wa ba ko na ibang batong. Oh, di kaya batang, ha? Karon. Oh. Di, Wa man ka didto. ha? Unsa ka lang? Wa man ka didto di man ni mahong bato. Maligo, gyud. Nalipog ko lang. Manuan. Kayo ka ng hugaw, kinali ko na maligo siya. Ako tubutang agpahumot, isat siya, kasi muton ko no. Butangin ang sipon mo sa buhay.
laman nun. Kung ako ang puzzle, tihon.